Hello mga ka-listeners, so nahuman na paminaw ang drama nga sa unang part sa ayay mapriso ka no nga drama. So karon ang part 1 na pud sa Maribel no. So kini salamat atong ibalik ron no, taghuwat lang no. Samtang wala pa tay drama no? So patungod ko rin suga para maklaro atong vlog no. So karon mga ka-listeners, inyo nang mapaminaw ang part 1 sa Maribel sa kagabi no. Kaya lang po yung nag-request ani ko sa mga niagi nga asara ang sinugdanan ko no sa Maribel no. Nga karon pa nako ni matagad kay saon wala pa makompleto ang episode lagi sa ipulihay nako sa drama nga Hain ang Langit nya. Lain man sa kaayo og wa tay ma-upload ring sa nila no, murag magmingaw ning Gen Radio no. So ana nga karon ako sa ning uploadan lang taghuwat no nya inaot nga mubalik lang mo paminaw sad aron malingaw mo no, makalingaw magyapon no kay labi na kay kanang taud-taud na sa ding dramahan no. So libriha lang ninyo samtang gitrabaho mo no, paminaw mo balik para ma-enjoy gyapon mo magtrabaho ba no. So mao to mga ka-listeners no, di na ta maglangan no, di na ako ta sa une kay kanang langan na kayo no. So mao to paminawan nyo ang part 1 sa Maribel sa kagabion. Maribel! Pakita na ako! Pasaylo ako, Andrew! Papadilin ako mahimong mo pakita ni mo! Maribel! Mabuang ko kung di ko makakita ni mo! Palayo ining kapita, Andrew! Mamatay ka kung mupanuol ka na ako! Dili, Maribel! Andrew! Managlahi ang atong kalibutan! Ug bisan unsa pa'y atong buhaton, dili na itong mahatagan og katumanan ng atong kibati! Mamatay ko! Kung mauha ka na ako, Maribel! Cindy! Andrew, kinahanglang mamatay ang engkantada nga nakaingon ining imong sakit karon! Ayaw! Ayaw sige hilak ni Cindy. Asawa ko ni mo, Andrew! Ug dili mahitabong ihatag ko ikaw ni atong timulyang engkantada! Ikaw ang nagkatasa sa itong gabi! Hinahanglang ulan na sa iyong napita! Ano sila yan? Matiyan ko nila! Ayaw itong tagan sa pangkang Maribel! Maribel sa kagabion. Hindi ko pinangarap na umibig ng pag-ibig at ilalaso ng halik. Adunay mga kasing-kasing nga nagminahalay sa sayop nga panahon nga ang bugtong pangandoy nga mahatagan lang sila og mubong higayon nga masawan ang tinuray nga gugma. Nga bisan usa lang kagabi igo nang makatagbaw sa ilang kaminaw. Maribel sa kagabion. Tagsulat Generica Vidal sa direksyon ni Alex Lara. Music and sound effects Randy Padayaw Suson. Recording editor Ariel Mancao ug John Lloyd Gabiana. Mga tunog ug kasikas Alduin Nacorda. Laing dalit kanato sa RMN Drama Maribel sa kagabion. Nang isang gabi, Sa usa ka milyon nga mga tawo sa kalibutan, adunay usa nga talagsaon nga mga panghitabo. Gabisan ang kalantip sa hunahuna sa tao, usahay dili makatugkad. Ug adunay mga linalang nga nagpakabuhi lang sa panahon sa kagabion. Ug karon mga higala, niya ang unang yugto ning bag-otang sugilanon. Maribel sa kagabion. Sa usa ka harianong panimalay sa mga sante, adunay kasal nga gisaulog. Ang kasal sa bugtong anak ni Madam Aurora ug Sir Antonio Sante, si Andrew Sante.
Congratulations, Sandro. Thank you! Thank you, thank you. Thank you! Okay, may abot naman ang oras akong magbiya. Kamu na bahala nga mo enjoy din Dili na mong magabian mistaan. Okay guys, enjoy lang mo ha! Kay amo ning honeymoon. Busa, dili gid mi mag-usik og panahon, guys! Kailangan naman kayo mo tayo ni Junior. Sige na sila. Bayan pag-honeymoon Thank ninyo, you, ha? thank May you. pag-honeymoon. Love, happy kay ko. Gihatag na gid mo na ako ang kasal nga dugay na gid akong gipangandoy. Siyempre, love ko ta ka. Natural nga ihatag na ako nimo ang makalipay nimo. Gawas pa. Gusto na sa kong makita sa kong liwat kung parehas ba na akong gwapo. Natural. Gwapo o gwapa gid ang atong anak. Kay gwapa gud ko, unya gwapo ka. Wow! Magpapaulit ko sa bahay nila nilulog lola ni. Dito ba yung probinsya, love? Oh, love! Kumplito na ang probinsya. May bukid ug may dagat. May waterfalls pa gid. Wow! Okay kaayo. Ug love, gusto ng signal dito. So, why problema sa itong mga trabaho? Mahinayo lagi na ang atong sabot, love, no? Nga unya na tamano nga sa opisina kung mo mabgus ako. Siyempre, Love, layo ka ta? Ningiop naman kong sugod. doon na ta. Nagabian kita ta. Ay! Imo, love! Kagulit ka! Kagulit! Cindy! Cindy? Love? Okay na ka? Ay, parang ko kamay akong uwa sa dashboard, love. Sorry. Kung sa matong iruawi nga, kalit mong gilabang. Ikaw, uwa kay bunog. Okay na ko. Mingit-ngit na, love. Og ni ata tungod sa kakahuyan. Love, hindi na kasuta sa kanan ha. Akong i-check ang ligid. Okay. Ayaw lang pagawas ha kay. Ngit-ngit diri. Di na tupag mo ng auto ha para may hayag. Love, mag-ilis yung ligid. Oh, okay, okay. Kamamatid ka mo ilis og ligid, love. Kinahanglan love. Manganlan yung tadaan sa mga emergency kasama ini. Oh, Andrew, mura man og dunay tao sa kasabutan. Oh, ha? Basin ang iruto nga milabang love. Love, na ginagiliw-liw ka ng kahoy, oh. Murag di ka kita og puti. Ay, gabi, sir. Sa'y problema. May gabi isab. Aw, saan nagkinanglan mo og tabang? Okay na rin bro. Hapit na mo man. Oh, love, happy na mahuman. Oh, hapit na. Uy, gwapa mo din imong kauban. Bay, ayaw lag basos sa kong asawa ha. Uy, mo din asawa. Sortihan mo si Roy. Andrew, love, dali na. Malakaw na tayo, love. Oh, Ayaw na, bay. ayaw kong kalihimahin mo pa. Kung sa'yo gusto niyo itabo ha? Kanay mo, Rilo. Tulis ng inyo. Oh, tulis ni. Pahawa mo. Ang binangi mo, Rilo. Hoy! May mga sagbayas! Cindy, ila ka puntahan sa auto. Andrew! Ano na si Radip? Talay na! Dagdag mong tigas ka sa butan! Ayaw! Ayaw! Talay na! Cindy! Talay! Dagdag ka sa langit! Cindy! Ayaw kung saan, Cindy! Sabahis ka! Ay! Muso kong tinawanan ha! Gusto ka mamatay? Anong ka ba nanood na ka? Cindy! Nagdubuan imong tiyan! Cindy! Cindy! Cindy!
ka. Ako ka na. Mimis pa kay ka doon. Demonyo! Demonyo sila! Mga demonyo! Cindy! Cindy! Miss! Miss! Si Cindy! Gibiyaan si Cindy! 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 Salamat ma. Miliyok na siya. Miliyok na Sandro. Salamat taon nga nakamatngon na gyud Sandro. Sandro, Dong, Sandro. Lola? Luwas ka na dong. May gani ka nasangit sa imong bakos ang hunting nga. Wa kay makaduot sa ilawom sa imong tiyan ang imong samad. Tiyo? Lola? Si Cindy? Oo. Lalo sa imong tupad. Ang daan. Nakatuog pa. Sandro. Away lang una. Wa ka na'y angan kabalakan kinadakpan ng mga tradisyon nga may atake ninyo. Ang babae. Ayun ang babae. Oh, babae? Si Cindy ba ang buot mong pasabot, ano? Dili. Unsa? Kaysa bang babayaan ang imong giingon dahil? Ang babae nga puti kayo. Nga mitabang na mo ni Cindy. Unsa? Nagpakita ninyo ang inkantada sa kakahuyan. Unsa? Inkantada? Mo ka na ang gisulti sa uban nga nakakita sa mga babae. Dili. Dili siya inkantada tiyo. Tao siya. Inkantada siya. Lagarang nadisgrasya sa maong likoon nga kasada tungod sa maong inkantada. Pero, uwa mi manisgasya, Lola. Giluwas mi niya. Nana, ayan lang mo paglalis. Uy. Naulian na si Cindy. Cindy, kumusta ka na? Andrew, mamalik na lang ta sa syudad. Unsa? Pero, honeymoon pa na to, Cindy. Gawas pa. Nadakpa na mga tulisan. Kinahanglan ato silang mataral sa hukmanan. Ambot pa. Sugad sa hitabo na to. Dali naman kong makurat. Ayaw kadlok. Kinahanglan mo lahos ta sa bahay nila ni Lula Laling. Wow! Mao na ang bahay sa imong lola? Oo, dako og karaana. Pero, dindot kayong palibot kay plus mga prutas sa mga kahoy nga naglibot sa bahay. Lainang ka, oh! Santol, mangga, saging. Og na ay hinog nga saging, oh! Ay, dali na mo. Saka na mo, makapahuhay na mo. Ay, napaihaw kong bisayang manok, Andro. Ganahan mo ko na si Cindy o bisayang manok. Oo. Ganahan kay ko, ana, Tiyo Lupe. Payo. Sige. Pahuwayo na mo sa taas. Andam lang iyong kwarto sa taas, hindi. Andrew, mag-atubang sa dakong bukid ang bintana sa inyong kwarto. Ay. Wow! Love and our love. Dakong bukid doon ka na nga sa unahan. Mahimo ka magpaint ni Love. Oo, ganahan ko. Ay, may nadamang ko nga sketchpad o ubang gamit sa pagpinta, love. Happy ka na? Love, Ay, love. Andrew, thank you. unsa? Sa imong pag-love na ako. Sa imong pagkakasal na ako. Abi na kuglaing babayang imong dadun sa altar sa kaminyuin. Dili na may tabo. Ikaw ang akong mahal, Love. Busa, ikaw gyud ang akong pakaslan. Thank you. I love you. I love you too, love.
Uy, Lan, nadi ka na sa pultahan? Kung maligo mo, andam ng banyo. Pero ayaw na kaligo, Andro. Sa labas ko ng imong samad. Wow, lami gid ka muluto ubi sayang manok tiyo Lupe. Lami. Ana, binukid lagi ning pagkalutuan ay. Kapayas lagi nga akong gisago ni ana. na. Mahoro itong binuhi ni mong bisayang manok ining sindi tiyo. Kay ganahan kini sa bisaya ang manok. Pag-asal na sa Lupe. Oo, ma. Oh. Ito, ugma, Andro. Ilang lang bumalik kas napik na nakita niya mong inkantada, ha? Unsa? Nga naman ula. Kinahanglang halara ni mo siyang pagkaon. Agig pasalamat sa iyang pagpakita. Lula, may tuugid ka nga. Enkantada ang may tabang nga mo. Oo, Andro. Ikaw, Cindy. Nakakita ka ba sab sa Encantada? Uwa tiyo, nakuyapan ako. Ug wala ko'y kalibutan sa mga pangitabo sa palibot. Muna ako namat ganan nga gitabang nami og daghang tao. Unsa may ngan sa mong babae lula? Sa inkantada, Oo, wapa din nahibaw siya nga, Nando. mao ba? Dugay na ba ka ng maong kahibulungang babae nga nakitaan? Mga tulo ka tuig nang doon ay nakakita na ng maong Encantada. Asa man sa siya sa karan nga pagkita? Bisan asa lang. Andro, kinahanglang magpasalamat ka. Kamong duha si Cindy. Kung mao imong gusto lula. Ayaw! Ayaw! Andrew, love. Andrew. Andrew, kita man pa. Ang babae. Nakita ko na sa mga babae. Kinsa may hana? Ang ingon nila ni Lula nga. Encantada. Unsa? Unsa imong dam ko niya? Love, may balik ang nahitabon ako sa undam ko. Ang duha ka lalaki. Gigapos ko nila. Ug hila ka gipatay. Ug nakita ko ang puting babae nga nagbarog, love. Nagtanaw na to. Andrew, usa lang ni kadam ko. Love, nahipaw ko. Pero husto si Lola. Kinahanglan magpasalamat ko niya. Unsa? Ugma. Mubalik na dito sa atong nadiskasyahan. Si Andrew. Wala naman din isigdaanan. Andrew, Sayos lang bilang Lope ni mo, Cindy. unsa pero Lola, kami man ang duha ang moadto dito dili pa? Nausabon huna si mong bana. Naniguro lang siya nga may mga kauban tong duha ka tulisan nga miatake ninyo. Maong gibiling ka lang niya din eh. Pero ganahan man unta kumukuyog nila, Lola. Na, pabuta na lang silang mabalik. Diniming napita, mahapit madisgrasya sa mga daotang tao, tiyo. Hilan ka ni Napita. Kinahanglan mag-amping dude ang muagi din eh. Kay daghan na disgrasya din eh. Mao ba? Swerte kayo nga naluwas pagin mo. Tiyo, ang babae nga miluwas na mo. Kinahanglan makita na ko siya. Hoy, Andrew. Huwag ka ba rin mutuo sa gisulti si mong lola? Kay Encantada ang mong babae? Wa, tiyo. Siyang ginihukan. Usa siya ka normal nga babae. Abtik og matinabangon. Ug may da siyang kahoy nga mao iyang gibunal sa midunggam nako. Mao ba? Dili lihok sa usa ka Encantada nga akong nakita, tiyo. Pero, mao ka na ang istorya-storya ni Napita. Gani, usahay, makitaan ka ng mga babae nga maglingkod sila kung bato niyas busay. O maghangad sa lingin nga buwan. Unsa? May nakakita ni gina ng maong Encantada.
Pero, kung ilan ning duulon, mawa ni. Mao ba? Sige na, sige na. Ato na yung pangitaan o kabutangan ka ng pagkaon nga ihalad mo sa mga engkantada. O, tiyo. Uy, naay akong bato sa ilaw sa akong punuan sa mangga, tiyo. Ano na ibutang kining mong pagkaon? Sige. Uwa, bakit sila mabalik, Lola? Dili sa'yo lang maghalad ka sa mga engkantadas, hindi. Kinahanglan, may dumduman mo kung asa ang gustong dapit ka paborito nilang adtuan. Oh, mao pa, Lola. Pero nabalaka ko ni Andrew. Uwa pa kayo maalip ang iyang samad. Ayaw ka bala ka. Tuan naman sa estilo mo. Matiman ra niya si Andro. Kanan ako pa to. Anha di ibutang imong halad, pasalamat sa engkantada, Andro. O, tiyo Lope. Di ako na, ha? May nasigpatan kong ihas ng orchid dito na pita. Ako rin galuhan si mama ini. Kaya ba ka? Sige, tiyo. Arin akong paabot nimo. Baga nandun sa mga kahawid ni. Mga tagas na kayo mga sagbot. Oh, uy, may tao sa ibaw. Unsa inyong gibuhat ini sa Muriyota? Manang? Palayo ini dapita. Bilapas ka na sa tanan sa Muriyota. Manang, ayaw ko po sila, Manang. Palayo ini dapita. Manang, mubiyan ako ni. Bilapas ka na sa tanan sa Muriyota. Manang. Ikaw lagi pagtunog ini dapita. Manang, dili na. Ayaw nagkasuko. Pero, Manang, mangutan na lang ko. May nakita ka bang babae nga taas kay buhok ini dapita? Murag kutob sa sampot ang iyang buhok. Murag yun siya o gigandada nga tanahon. Wa ko magkakita ang bayhana din dapita. Pero gano'n nakita ka ng babayhana? Gusto lang kong magpasalamat niya, Manang, sa iyang pagluwas na mo gikan sa mga tulisan. Way babay nagpuyo ini dapita nga sama ang imong gipangita. Makalakaw ka na. Oo, Manang. Mubiyan ako din eh. Hain naman na sila si Andrew o Tiyo Lope. Uy, Lola. Gani ang natulong taon-taon. Ako ang gitugong slope nga dili sila magdugay dito sa kakahuyan. Nahadlo ko, Lola. Usaw sa imong gikardo kan sindi. Maraman og daotang tilimad o ang nahitabo na mo. Mauni nga inigpaulit ni Andrew karon. Mamaulit na lang mi sa syudad. Oh! Andro! Andro! Tiyo! Diyara ko! Gusto lang, di naman tao ka maabot. Kulbaan mo sa tani mo, eh. Nala ko yung kitang babae ditong dapita, Tiyo. Unsa? Kinsa man? Unsa may itsura sa mga babae, ha? Unsa? Kuan, idara na siya. Unya, hipos kayo ang taniyang buhok. Uy! Nakakita sab ka sa ginganan og rosa? Oo. Kinsa man to siya, Tiyo? Wow, di na kaila kaya ng rosa. Pero, sigun sa istorya, mo na siya nagpuyo niya ng bilya sa ibabaw sa bungtod. Unsa? Sa bilya? Bay nagpuyo na sa bilya. Unom na katuig ang milabay, nga doon ay nagpuyo diha. Pero, way mo dool kay kilibutan magkural ang ilang yuta. Ug isog kayo mo mabay, Tiyo. Ug may na siyang repli ug gitiunan ko ganina. Unsa? Uy! Uy, mauna! Uy, mamaya ta dili! Dali na! Naadlo ka ng rosa, Tiyo? Oo, puyaw kay... musumasok tayo ng tao nga nag-inusara na lang sa kinabuhi. Dali, dali! Ha? Katong rosa lang ang nagpuyo sa bilya? Maribel! Maribel! Saan naman sana imong gibuhat? Mapasilo ako. Pero naginahanglan sila sa akong tabang. Apanahibaw kag yun nga dili ka mahimong mapakitag tao. Pero mamatay siya kung dili na ko bunanan ang midunggap niya. Apan sa imong gibuhat, ikaw may mamiligro karon. Way nakakita lasad nimo og nangita siya nimo. Nangita siya na ako, ma? Oh, nangita siya nimo aron mapasalamat sa imong gibuhat kapag luwas nila. Tinuod ka, ma? Nalipay ka, Maribel? Dili ha. Dili ka mahimong malipay nga gipangita ka sa mong laki.
dili man ko mahimong malipay nga nangita ang lalaki nako, ma. Ayaw na pang tana. Isa ada ko Maribel, nga dili ka na mo makita ni bisan kinsang tao. Pero ma, Alang sa imong kaayuhan ang akong pagdili nimo Maribel. Sige na, paabot ako din sa imong kwarto, kay magkuha na kong pagkaon nimo. oh ma, Ug isa na ako, dili ka na mula layo sa villa panahon sa kagabion, ha? oh. Cindy? Oh, love, may kinabalik ka na. Kumusta naman? Nahaladan nimo ang pagkaon? Oh, dito gimis doon sa dagkong mga dakit maghalag. O nya, okay na ka to, love? Ang importante nga, napasalamatan ako siya. O niya, sa man. Di na lang mo manuroy. Manuroy mo nila. Doon naman ko ni Falls din ni Lola. Oo, mahimong mag-picnic ka dito. Pero may kaingawan sa lungsod. Kaya festa man karong Sabado sa lungsod. Wow! May mo manuroy mo. Wow! Ganahan ko masayo og sinulog. Magulog na lang sa kay Lunas na ipahigayon nga sinulog sa gabi eh. Sige, ganahan ko masayo, Lola. Love! Dali pa tayo na, love! Lakaw, sa'yo lang, love. Ano lang yung sitiyo sa Daplin? Ay, kita na lang magsinulog sinda. Yes, Lola! Woo! Sadya na kayo ng asawa ni Andro. Ugwa pa kayo. Andro, nga naman nagliraw na yung mga mata. Ha? Ano nagsige magkalingi-lingi? Ha? Ano? Tiyo, din lang tiyo, ha? Kay mapalit ko nga itong mainom. Sige. Kaya ko'y bantay na yung duha nga nanayaw. Sige tiyo, mangita sa butika. Wag ko kainom sa resitas doktor sa akong samad good. Sige. Maghuhat na rin mo din eh. Kalayo din sa butika din eh. Mayo pag dawag ang tura. Alig na dyan rin dapita kong festa da. Hayag ka sa mga sugaw nga. Nagsigang nga. Di bang bitay sa ibabaw sa karsada. Uy, doon ang butika. Maribel? Maribel! Nakakabas mong kwarto, anak? Hayag ang buwan. Di ba ganahan man ka magpundo sa loon kung hayag ang buwan? Maribel? Maribel? Uwa si Maribel din sa kwarto. Tuwa na ka siya sa wanan. Ay, salamat. Nag-out pa ko sa butika nga hapit ang nira. Mubalik na ako dito sa sentro. Uy. Isa na babae nga. Nagputusubayo sa uog lawas. Nagsige siya lantaw sa ubos. Pero, nga nagpasalipod man na siya ng mga tanong. Ang iyang buhok. Nila pa sa banda na siyang uang niyang taas kayo nga buhok. Murag siya ka na. Hi, miss. Ikaw? Daan pa ko. Dili yung kay gantada. Tawag ka. Normal nga babae. Ako din si Andrew. Ikaw, kisingani mo. At tuod, salamat kayo ha. Ngayon mong gilawas. May mo bang makiglamanon ni mo? Ayaw kong tata. Ayaw na kasuko. Miss! Ayaw na maglakaw! Miss! Saudin ko sinungan! Bidulong siya pa yung sa ubos. Sundan mo siya. Nilaon sa pato siya. Mura-mura nahadlog na ako. Tuwa na siya sa kakuyan. Kakusog niyang bidulong sa ubos eh. Bahala na. Kinahanglan ikasangipi ko siya. Huwag pahilan ko ang yangan. Lala, surrender ko ni mo. Mayo ni mong masinulong, oy. Ako pa. Nagdako mo po simbahan. Tiyo, hain naman si Andrew. Uy, hala. Huwa pa man ini mabalik. Nalingaw malakok tanaw sa mga sinulog eh.
Kay asa dahil siya nila kao, tiyo? Nanangit naman ito nga magpalit og tambal, ug among mainom. Pero, ang turang, wa pa man mabalik. Kung agpalit to siya tambal, to ato siya pang ibabaw kay to, may butika nga do, kayong manira dito. Ay, tiyo, ako na siyang atasan, ha? Ayaw na. Ako na apas niya. Kaya tingalig masugatan na sabkag mga buangong tao. Di alam ha? Ano na mo paabot ya? Ako na maapas ka na bro. Hain naman to siya. Hindi naman to siya. Hindi naman siya dapitan mong suot. Mayo kay, hayag kayong buwan. Magkatabangin ako sa pag-aninaw sa palibot. Oh, tuwal siya. Misuot din siya sa kakahuyan. Magali ko. Kinahanglan maapasan ako siya. Pero, asa magkapayon kining daan niyang kisubay? Lula, nadugay mas di ulupi? Na, wa, baka pasangis inanantong kanahan. Dere ba ditong balibat kung tunulag baso? Naon sa masadis Andrew, dugay man nabalik. Nana, dinadang kisilagoton din eh, sinde. Ngano ka ni Lula no? Babaan naman ko pirni. Tungod nas nahitabo ninyo. Pero babalik kas naandan ang tanan, sinde. Uy, Tawagin nila sa cellphone si Andro. ako nang gitawagan Lula, pero di man mo tupag. Wala ba ko kabantay nga nadaas to siya cellphone ganina? Kalma lang. Tuwan mas siolopin ni mo. May apas na. Hain naman to siya paingon. Kalit lang nawa. Isa man akong kisubay. Mura naman yung dilidaan. Nawa na yung babae. Wala si daan nga masubay in dapita. Ay, nalipat ko niya na. Salamat kaniya na ko sa Lilia. Ganong misunod man siya na ako. Diyan kagikan, Maribel. Oh. Ma? Di palayo para sa dinis sa Villa, unsa? Ma, kuan. Kung sa'yo nahita mo, nganong nahadlok kang di abot karon? Diin ka naman sa bula. Nganong dili ba ka makatubag, Maribel? Diin ka. Mapasaylo ako, pero Pero unsa? dito ko sa lungsod. May abot ka sa lungsod? Wala na may abot ka mo sa lungsod. Di mag-iin na ito kang dili ka mapadoon sa mga tao. Ha? Uwa may nakakita na ako, ma. Maribel, nahibaw ka gyud nga dili ka mahimong magpakita sa mga tao. Nahibaw ko, ma. Sige na, saan sa mong kwarto? Tug ayaw gipagawas dito kung dili ko musulti mo gawas ka. O, ma. Daga na gyud si Maribel. Daghan siyang buhaton na dili ko mahibaw. Sabay akong buhaton ini. Dili mahimong mainteresya sa pagpakikigala sa mga tao sa kawas. Sige, Ay, tiyo, hain naman si Andrew. dito na ko sa butika. Sirado na. Wala tao dito. Basing sagit lang to sa mga tao sa agianan. Wala tao pa sa butika. Natapok ng tanong tao dito sa maong kalingawan. Kung mo na, hain man dahil siya. Ganun mo pa siya din, hi. Kalma lang, Cindy. Tiyo, dili mahimong kalma ko. Kinahanglan mahibaw, tagunain si Andrew. Pagitawan ako siya dito sa Pikas Kabahin sa Plaza. Cindy? Andrew! Andrew, Ano, kinahang ka! Kuan, ang babae. Nakita ko na sa ang babae. Oh, Ansa? Ako siyang gisundan kay gusto ko magpasalamat niya. Pero, kalit lang siyang nawa sa kakahuyan. Pasilan. Dali na. Mamauli na ta. Di na nyo ba ayaw tilibad o Andro? Dali na po, dali na. At ito na tas bahay magsulti. Maribel? Maribel? Ganun man yung pasigaan ka ba yung lamsye din sa mong kwarto? Ngit-ngit kayo. Nalimot ko. Maribel, dahibaw kong nahiubos ka na ako. Pero alang lang sa imo kayuhan ang akong gibuhat. Nahibaw ko, ma. Sige na,
Pasigaan ang lampshade aron makita na ko gamay ang palibot. Nanay mo pagkaon. Ibutang na diya sa lamisa, ma. Paborito nimo ang akong giluto para nimo. Salamat, ma. Anak, naibaw ko sa mga gibati. Pero usbon ko, dili makaayo nimo nga makigigala sa mga tao sa kawas. Naibaw ko, ma. Maripel, anak, malipayo na tayo ng dapita. At ang pinga na atong kalinawin dapita. Oh, ma. Salamat, Maribel. Dili siya ingantada, Lola. Andrew, ayaw na paglalis na ko. Dugay na ko ning dapit na og naibaw ko sa mga istorya ining lugar na. Love, ganang mamugos magit ka nga normal nga tao ang maong babae. Tungod nga nakita ko siya. O ikaw lang ang nakakita niya. Tiyo, Mao ka na ang imong angay na naon, Andrew. Ikaw lang ang nakakita sa mga babae o kay lain. Mao ka na makapaybong kayo kung nganong anda lang siya mapakita nimo. tiyo. Dunay usa ka tao nga nakakita sa mga babae sa unang panahon. Tulo ka tuig na ang nakalabay. Si Leonardo. Ha? Ang tanan ay bao nga dunay siya nakitang babae sa busay. Og ingon sa nabuang si Leonardo og nagsigil lang og balik sa busay. Ug usa ka puting babae nga taas kayong buhok. Ang kanunay niyang iyaw-iyaw nga iyang nakita. Og usa ka daw na nakita na lang nga si Leonardo patay na sa busay. Tinuod na, tiyo. Pero, tao ang akong nakita, tiyo. Dili isa tao, Andrew. Ug guay ni bao kung unsa ka ng mga babae. Busa, kung magpakita man siya pagbalik nimo. Hikahi siya. Tiyo, pero, tao man siya. Love, naunsa man ka? Nganong mo insist pag kita nga ordinaryo siyang tao? Misulti na si Lola o Tio Lopez sa naitabo din sa unang panahon. May namatay na sa nakakitaan na mong inkantada. Andrew, kinahanglan ikalimtan nimo ang maong babae. Mas maiti nga nga mamauli na mo sila. Ay pa, ay nagsiwasag ninyong bakasyon ng dapita. Okay, okay. Mau ginaangan na itong buhaton, Andrew. Kaya nagustuhan ka nagdili ingon na to, Andrew. Dili. Masay dili. Dili mahimong nga maputol ang atong bakasyon. Tungod lang sa maong babae. Pero love. Okay, okay. Mupromise na ko. Dili na ko maghiskot niya. Dili na ko magunahon sa pagpasalamat sa maong babae. Salamat. Love, sorry ha. Nabaldano na nga itong happy-happy din tungod sa maong babae. Tiyo, unsa may laing storyanan din May sapa ba rin Doon isa pa nga kaliguanan din eh. O, 120 entrance ini. Tag 1K ang cottage. Sige, anak tadi ha. Wow! Nindot na din sa paa. Kaya simentado man din sa paa, oh. O, doon na kong kahoy nga nag-ambo sa tubig. Wow! Love, dali na love. Mga ligo na ta. Kamu na rin kaligo si Lola. Kaya kami na sa iyo ang mag-andam sa atong pagkaon. Lola, isulod na itong imong bathing suit. Ma, isulob na yung bathing suit, ma. Ay, kakagita. Nagandang ba akong tupis? Pagsaya lang, ma. Hindi ba, magkimuna ka. Hadlok mo lang din ka. Lola, dali na. Maligo na ta. Sige, sige. Kamu na balas atong kanon ha, atong pagkaunda. Yung suba ng isda. Magsugol tag sugbat iyo. Mga boss, ay, di mo kailangan mamana. Ay, mga boss, di mo kailangan mamana. Ha, pangato lang ka, kala, para uwang. Unya, doon na kay antiparas tubig. Naasad, basket man eh. Aha. Nagarong uwang kay pila ka buwan, nga way baka. Agkamaw pa kang mamana sa sapat iyo? Oo. Boss. Pabalit amig duha ka set ana. Love. Mamana Miss Lupi ha. Asa mo mamana, love? Sa ubos. Kung sinday, ano na, malingag yung sa Andro sa pagpamana, hindi. Pero Lola,
dili ka magpakita niyang engkantada ining dapita? Siya? Ha? Lola nga na, dili ka. Murag hadlok lagi ka. Doon na paingos ubos. Og tuwas ubos ang busay nga nabatyan sa batanon nga lalaki. Unsa? Kung mo na kinahanglang mapugan sila sa pag-adto sa ubos kabahin sa sapa. Andrew! Ayaw paglulog sa ubos! Andrew! Ayaw paglugsog sa ubos! Lola, dali mo apas na nila. Dili na mo kaapas nila sindi. Tuan na sila. Pero Lola, dili mahimo nga maabot si Andrew dito sa giingon nimong sapa. Hindi, kalma lang. Pabuto lang nato sila. Ato ng bantayan ang ato mga pagkaon. Tiyo, tanawa. Dagan ako nakuha nga pasayan. Uwang na dong. Tab ang mga tubig din Uwang na. Dagat pa na pasayan. Nagkuha ini mo ang mga uwang, oy. Tiyo. Unsa man ang saba? Ay, sasaba. Busay ron. Nasa ubos. Busay? Mao ba ka na ang busay nga namatyan niya itong inyong giingon nga, Leonardo? Oo. Mo ka na ang busay. May mo bang mutanaw sa ang busay, tiyo? Andro, may tingaling ang manitas babawi. Muli lang ko sa mong busay, tiyo. Ha? Nahibaw jud ka, tiyo, nga usa ko ka magsusuwat. Ganahan ko nga musuwat sa maong sugilanon. Pero... Kanit lang, tiyo, ha? Kanit lang. Palilian lang ko ara maong busay. Sige. Sunod na ko. Pero pag amping ha, dili ka matipigas ha. Matigaling matumba ka o mapadungkang ka sa ubos. Nga naagos tubig. O, tiyo. Lola, huwag pagkit babalik si Andrew o si Tiyo Lupe. Hindi, kalma lang. Lola, sorry. Pero sukad nga, nahitabo nga gitulis mi. Di na ko mahimutang kung mahimuwag sa akong mga mata si Andrew. Pero kinahanglan kalimtan ni mo ang maunitabo aron dili ka mahasol ini. Di ka nila ako palikayan, Lola. Papaso na lang ka na to sila sa ubos. Ayaw. Mas dali silang mamalik kung dili ka nilang kauban. Ay, Daway. Anong kulbaan naman ko pirmi, Lola? Narang busay, Andro. Dili kayo sa taas, tiyo. Pero dili ka na paliguan inig alas 5 sapon. Mau ba? Nga naman. Sayo ra kayo ng alas 5, di ba? Sabi mo rong sa unang panahon, mahimo pang mag-camping sa ubos. Mahimo pang mag-overnight. Basta doon lang kay dang tent. Pero, sukad sa nitabo ni Leonardo, di na ka napapunduhan o nitikyop na sa kangit-ngit. Unsa? Mao ka na. Diha niya nang maong busay. Diha makit-in ni Leonardo ang engkantada. Unsa? Tara na, Leonardo, tara. Mamalik na ta si Babaw. Dali. Alas 2 man sa hapon, tiyo. Ayaw pang alas 5. Andro, nabati ko nga gisangpit ka ni Cindy. Maitingali nga, mamalik na lang ta. Aron, dili siya mabalakan na to. Tara! Sige. Kakapoy. Alam na kaihiga, love. Love, katuog na lang una. Anong imo man ang gikuha imong laptop? May isuwat lang ko. Love, ikas man ang imo. Nagsabot pa yata ha? Nga di ka magtrabaho ini atong honeymoon. O magkali ko magdaog gamit sa banking. Doon na lang ko yung gustong isuwat, love. Gamay. Bahin saan sa man ha? May istorya na pwede ka nga nahuna-hunaan? Oh, doon na na. Bahin sa man ha? Unya na ako isulti ni mo kung maporma na ako ang storyline. Okay. Sige, hatagan kang 30 minutes ha. Human ay na, kinahanglang ni anak ka sa kuntupad ha. Okay. Nindot bang suruyan sa ubos sa akong gikaliguan, love? Oo. Ninit man din ang busay. Busay? Oo. Nakita ko na ang busay din, makiti ang pateng lawas sa usa ka Leonardo. Unsay nakita nimo sa maong busay? Medyo magkapalimbawat sa balahibo. Tungod sa subilanon sa usa ka Leonardo nga namatay dito. Love, mamauli na ta sa syudad. Unsa? Pero Wala ko makauyon sa mga panghitabo dinhi. Una, gitulis ta, ug hapit ko ma-rape. Unya karon nahaso na ng engkantada. Mao nga mamauli ta sa syudad, love. Cindy, nga na magpadama kasi mong kadlok. Wa man kani ko mahadlok ka ng engkantada. Ang tinuod,
gusto lang akong isuwat ang nahitabo nato dinhi. Dinod na himuong sinugdanan sa akong sugilanon nga himuon. Andrew, nahatlog na ko para ni mo. Ikaw ba? Ayaw na ko na agod. Naatay Ginoo sindi. Mas gamahanan kini kaysa ubang mga linalangay. Iya sa kangit-ngit. Pero love, nahatlog ko sa mga paghitabo. Ayaw kahadlok. Why mahitabo na ako? Okay. Sorry nga nakuhaan akong time para nimo sa atong honeymoon. Love, I love you. I love you too, Andrew. Dili na mahitabo. Love, ikaw lang ang niasa kong kasing-kasing. Ikaw lang. Diyan ka po, Soroy Maribel. Dito ako sa may kalasutsihan, ma. Niya, gidad ang takag kalasutsi. Oh, sige. Ibutang das lang misa sa kusina. Kung saan oras? 4:00 na diri sa akong relo, ma. Salamat kami tuman ka sa atong sabot nga unto pa 4 nakara sa sud sabay. Ako unang ibutang sa lamisa ang mga buwak sa kalasutsi, ma. Tio Lope. Mag-jogging ko, Tio. Oh, sige dong. Tio, unsa nang mga buwak nga imong gisilig? Mga buwak manis kalatsursi dong. Ha? Kalachuchi? Hungot na ba na? Mao ni paborito ni Mama nga himuong garland. Pag-graduate ako sa elementary high school. Ambot nga nung miabot ni mga buwak ka dong. Ha? Nganong day, Tio? Wapay kahoy sa kalachuchi din sa dool? Uwa man dong, Andro. Ang mga bata na sa tingali ni Slingan nga nagdaan din dinda. Hatay ko sa Tio, be. Oh, niyaw. Sa'yo din nga magduwa mga bata din, tanawa, Tio. Lapas mo maning maong kalachuchi. Tuda, pero uwa man ko kabantay karon nga dunay punuan sa kalatsursi ni Dapita. Mo ba? O saan ninyong gitan, Lupe? Ay. Andrew? Ma, may nagduwa og buwak nga kalatsursi din sa nataran. Ubos sa bintana sa kwarto ni Andrew og Cindy. Andrew, kinahanglan mag-amping ka. Lula, ugon sa naman sabna. Kuyawa man sa tanimo, eh. Mukalit ba lang kong siga namin mga mata? Lupe, ilabay na. Ilabay. Nauwi ng mga buwak. Uy, Mang, nga naman ka? Lupe, nalimot ka. Nga ang patayang lawas ni Leonardo, dilibutan o kalatsatsi. Gusto. O sinita po din Nga naman nagkakubot na mo. Uy, wow! Buwak sa kalachuchi! Pasimot ako, anak, Bill. Ayaw ka pa na sindi. Lala nga naman. May abot din ang engkantada. O ano sa? Lula, naana sa kaana. Ang kataga na sab. Kinahanglang mamaya mo din sa probinsya, Andro. Sindi. Lula, Kanang maong mga buwak sa kalatsusi ang ilhanan. Nga na-interes ang maong engkantada kang Andro. Lula, kung sa yung panulti. Lah, nian na ta sa bagong panahon. Wala na mauso ingantada, uy. Sa libro na lang na taon na, Lula. Ayaw pa butang may sama ka na itong Leonardo. Ang tanan nagtuo gayon ga ang rakit ang patang lawas ni Leonardo o sa kalimbong sa mata. Kay ang tinuod, gikuha na sa engkantada si Leonardo. Lula, Oh my God. Lula, nanglimbaw
naman akong balhibo na imong gipanulti. Andrew, love, mamaulit na lang ta sa syudad, please. Cindy, naunsa man ka? Nataw ka sa modernong panahon, uy. Unsa? Unya, mutuo ka sa mga sugilanon sa karaan. Wa sa karaang panahon namatay ang si Leonardo Andro. To pakatuig sukad sa iyang kamatayon. Busa, di ka makaingon nga sugilanon sa unang panahon. I'm sorry ha. Pero, sigun sa akong nakita, tao ang babae nga giingon ninyong ingantada. Ug wa ko maulipon siyang gahom. Wa pa karon. Nagsugod na. Cindy, Hinay-hinay ka nang naulipon niya, Andrew. Wa ka lang makabantay. Love, hangtod ba ikaw? Nakita ko ka ng imong mga mata, Andrew. Na-interes ka niya. Dili ka na ganahan nga mo pauli. Gisundan mo siya. Gusto mong sutaon ang iyong sagilanon. So, kung sa pumatay puti pasabot, ana, ha? Love, writer ko. Natural nga madani ko sa mga sugilanon nga dili ordinaryo. Pero, walang pasabot nga naulipon ako sa gahom anang ingantada nga inyong giingon. O nakasiguro ko nga duna siyengan. O ka na ang gusto mong mahibawan, mao ba? Cindy, ayaw na naglayo nagpasabot, be. Naunsa magawi? Nagselos ka sa babae nga wa gani ka makakita? Wa ko magselos. Nahadlok lang ko nga tinuod ang gisulti ni Lola. Cindy, love. Kung gusto kang mahimutang ko, mamaulit na lang ta sa syudad. Oh, Manghipos ako sa itong mga gamit. Sige. naunsa na gud noon eh. Hani mo na mo. Unya. Andro, sundan lang ng imong sawa. Sige Dio. Okay. Mamauli mi syudad. Pero tiwason una nako akong pag-jogging. Lola? Hain na si Andrew? Ipadayo siyang jogging. Gusto ka ko sa kong gibuhat, Lola? Asawa ka, Cindy. Imong katungod ang pagdepensa sa imong bana gikan sa mga posibleng kasalagman. Salamat, Lola. Magdaba mo prutas pagpauli ninyo sa syudad, Cindy? Di na lang, Tiyo. Sige, gusto ko sa imong hukom, Cindy. Kinahanglan mamauli na mo sa syudad. Ilikay na lang sa Andros sa Encantada. Naunsa na may noon eh. May-enjoy naman ang dako ining napita. Makikpamaulit naman sa noon si Cindy sa syudad. Mag-picture-picture na ko yung napita, be. Ninit nga puyang kong napita da. Ay, sakto. Mag-video na lang ko sa akong magian. Oh, yun na. Unsa man ang nasa ibabaw nga bahin sa kakahuyan. Mura man atop sa akong bay. Oh, kinsa mo kayo tag-iyan ng baya? Oh, kining bahin na sa kasada. Sumpay kini sa dapit tiin gibadlong ko sa usa ka hamtong nga babae ug giduunan ko karmas. Oh, ang hamtong nga babae. Oh, siya kan midulog pa sa dahan sa ubos. Sundan ko siya sa ilong. Mag-ampila ko nga dili nga babantayan. Lola, Tiyo, okay? Huwag pa mauli si Andrew? Wa pa man, Cindy. Mag-jogging naman ka na siya. Ano nga pa man siya mabalik? Ano ba? Oh. Ay, pati mo na lang tingali itong apason. Buong na nakagsabaw sa manok. Naunsa man ni si Andrew? Huwag may klarong ikasabot.
Nahibaw kasi mamaulit namin sa syudad. Unya naglangan-langan pag yun. Nakalma lang, hindi. Ay, nagpadaas ka ba na ka? Sige, ako na lang sa nantawos, karsada. Wadong niyo siya sa ibabaw. Salamat nga. Uwa siya makapantay na ako nga nasunod niya. Oh, umihunong siya. Dili lang utak ko niya makitaan din sa kasagbutan. Asa mo dughan siya pa ingon. May padayon siya sa ibabaw. Huwag mo siya muagi sa daan. Oh, tuwa na siya sa kakahuyan sa ibabaw. Magkali ko. Kailangan mahibaw ko kung sinaa sa ibabaw. Tio Lope, huwag pagit si Andrew. Wa pa man, Cindy. Naunsa man yung tuhan na? Hatagan, tsukom niya kapala ka. May tingali nga magmotor na lang ko sa pag-apas. May patiyo, muangkas na lang ko ni mo, Tio B. Pabutan lang ko uban ni Lula nimo. Maglisod ko drive kung doon ay angkas. Basta ha, dagagin pa uli si Andrew, Tio, ha? Naarang bahay nga. Nakita na ako sa ubos. Usak ni ka. Karaang bila. Ay. Oh. Naadi magpuyo niya ng maong pila ang hamtong babae. Kinsa magkayang kauban niya. Uhawa eh. Gusto. Bahala na lang eh. Uhaw na kayo. Dili sa tingali ko niya po silon eh kung mangayo kong tubig. Gipalitan ta ka sa sabon nga imong gusto, Maribel. Unsa na mo sa problema nimo? Kauna, arwa tuog ka na. Oo, ma. Bayo! Oh, Maribel. Adlaw! Maribel, tago! Tago kayo! Iyang tingin ka. Mayong buntag! Ni Asya? Mayong buntag! Nganong may abot na siya din sa ako? Ayo! Usa man kayo tuyo? Oh, Alayo! nasuko si Mama. Unsa imong ganhi lalaki? Nganong may abot ka din ni Dapita? Paselo ako ma'am, pero nag-jogging mong ko. O dadani ko yung dapita ba? Unya, giuhaw man ko. Mahimog, mangayog ko sa kabasong tubig. Ayaw kadlog lang ko ma'am. Dili ko daw tang tao. Bakasyon sa amin din eh. Ganahan kay ko yung dapita. Tuod, nakaila ka sa akong lula. Si Lula Laling. Wa ko makaila. Wa ka makaila sa akong lula. Siya ang usang labing tiguang indapita. Wa ko'y interes na makaila sa ubang tao in Dapita. Mo ba? Kuwat kuwada kag usa ka basong tubig. Kuya, wa ining mamoy. Gisira magbalik ang putan. Mura man siya mahadlo ka musugod ko. Uy, malanta may gikan din niyang lungsod. Dili ba di kilayo ang bahay ni Lula din sa ilang bahay sa ibabaw? Diyang tubig. Ay, salamat. Ako lang si Andrew. Dali na ginom. Doon na pa ko'y buhaton. Salamat ma. Makalakaw ka na. Ma'am, lapara din sa inyong yuta, no? Layo naman kayo ang mga silingan. Kinsa may kauban mo din ni ma'am? Ako rin ko saan nagpuyo din. Makalakaw ka na. Ha? Lakaw na! Okay ma'am. Mula ko na ko ma'am. Ayaw nagkasuko. Lola, lahain naman ni Andrew. Ano mo pag siya hamtod karon? Hindi. Kalma lang. Kiapas na siyang tiyodopi ni mo.
Daan pagkit ko, nga dili kid maayo mag-honeymoon ug lugar nga dili ta sa hito. Ito manas Andro Dinis. Unas bata pa siya. Bata pa din siya nga nakaani sa inyong dapit, Lola. Oo, bata pa siya. Siya nang largap ingos gawas ni iyang ginikanan. Dire siya gibilin og duha ka tuig. Mao pa. Gamay pa nun kay siya na itong panahon na. Oh, andam nun ka ngayon mga dadonon balik sa syudad. Oo, Lola, andam na. O kinahanglan makapauli na gid mi sa syudad. Lai, nagliho ka itong bayana, eh. Madlog siya nga. Oh, eh. Ano sa morong hilak sa mga ito, eh? Oh, eh. Tuwan din kapita sa kakuyan. Gusto, banahanap ito si Cindy. Ako ni tanawin. Basin, doon ako'y madangaw sa. Oh. Uy, kaumot. Kalatuchi nga. Kahoy ka na nasa unahan. Diya ka nagig ka ng buwak ng kalatuchi nga. Gisabuwak sa hawanan sa bahay ni Lula. Uy, naram nga ito eh. Uy, kaluwi ni Nilo eh. Hindi mas nakabuwak. Tukuwi! Tukuwi! Uy, kanina ka ng pati ko. Tukuwi! Hain na ni Mama. Ako na rin usan ninyo kay suuna. Di mo tangan na nag-snow. Kay puti kayo ka. Uy, nadi ang inahan. Che! Che! Buang ni Ruah. Manghupon man. Che! Che! Uy, gaon! May daw tanggang may tabo ni Andro ni ining higayuna. Makauligid ka sila sa syudad. Unsay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa ban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Maribil sa kagabhion. Dalit sa RMN Drama. Ug mo to kalisunod ang part 1 sa Maribel sa kagabi no. So sunod na lang po tong langit kakilat ko di kini sa lamang duha kay di pud mapas no kay kuan mag-mix pa nya ang space akong cellphone nagkaanan masadog ka kuan kapuno no. So manang di taas man gud pod kay ako naman ang gi kanang si tawagan na gi-adjustan ako ang quality sa video ba no. Kanang di na tantong hanap ba mga 720 no? 720 ang resolution sa video mo ng taas-taas og memory ang makuha og kanang load no. Pero okay ra para natin gamay ba kay og 360 or 540 mo kuan ra kayo medyo hanap-hanap labi na nga vlog nga ngit-ngit hanap-hanap gyud no. So mo to mga listeners no kay kuan gabi na muli pa pud ko. So thank you so much for watching mga ka-listeners no. O gusto mo na ko advance Merry Christmas na tong tanan. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and